may buntag. So karon di ata diri kay nasugo na maglimpyo sa lawn. Akong gamit kay manual lawn mower. Di po di basta-basta guys. Ay gahi kayo. Agay. Mo day ganahan dyan ng uban magmotor ang lawn mower kay po basta-basta gahi. Oh, hangak po day. Kaya kung di ka mudagan, di ka munat, di man pud kadot. Muni challenge siya da. Nakailon kay manubo ang sagbot. Oh. Buya gani kay nay malon. Lawn mower. Manual service. Hanga kay lupig pay gabay kay bugat kay gahi kayo. May appeal sa akong daily exercise. Kita na guys, daan. Na natin kita. Oh. Ito na hiwanan kay nailumba diri. Bike niya. Mura ka pang gugnas gawas kay nag-lawn mower man ko. Mo may pangarap sa uban na mag-lawn mower. Pwede de basta-basta na green. Oo. Oh. Nako nag-agi. Kapoy oy. Di ni basta-basta. Oh, basta itod pud nimong tinuod. Uy. Nakoy gitanom kalabasa diri. Namoy tips diha unsa ako ni pagpamayo. Eh. Kung mahigda ang sagbot, imo tubangon. Attacker so. Awan. Hindi sa di mo pwede babagaon og kabha kay gahi kay duot. Mahurot imong kusog. So mo sa ni Elmer Shocks Lawn Mower Service. Alright.